Aron makatabang nga malikayan ang paghuot sa trapiko, Cebu Governor Gwen Garcia ang mimando sa pagban sa mga truck sa National Highway gikan sa City of Naga padung sa Talisay City. Si Femari Dumabok sa report. Mike. Usa kini sinakabot atol sa gihimo nga Southbound Traffic Coordination Meeting gipatawag ni Cebu Governor Gwen Garcia gahapon. Gipirmahan ni Governor Garcia ang Memorandum Number 07-2024 pagban sa mga truck 6-wheeler truck pataas nga moagi sa Dan and Bacalso National Highway gikan sa City of Naga lungsod sa Milanilla hangtod sa Dakbayan sa Talisay. Ang mga truck ban ang magsugod sa alas 12:01 sa kadlawon sa Enero 21 karon Domingo hangtod na sa alas 12:01 sa kadlawon sa Enero 22. Hinunadunay mga alternatibong ruta alang sa maong truck. You can always maka-left turn mo diri sa Karkar, Aluginsan or ari sa Nagauling, mao gyapon agian. Ang katong gikan sa naagyo tay alternative routes. Whether you're coming from southwest or southeast. Kung gikan kag southwest, cross ka gikan sa Mantalungon, Barili, ngadto sa Aluginsan, diretso na ka Aluginsan, Pinamungahan, Toledo, Balamban, Asturias, Tuburan, Tabuelan, Saka na ka. Atol sa tigom ni Uyon usab niini ang grupo sa mga truckers. Gani sila una ang misugyot niini. Kamanduan sa gobernador ang gihangop sa City of Naga, Minglanilla ug Talisay City. Kay usa kini sa nakita nga makamino sa paghuot sa dagan sa trapiko atol sa Sinulog Grand Mardi Gras. Dako na kay siyang ikatabang, no? Ilabi na gyud sa kalihukan karon Domingo nga way mga dagkong trucks nga magdagan ining mga area ha sa Talisay up to Naga. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.